Kimi. Saman. Nagunsa man ka diri in taon uy. Niabot lagi ka diri as bukid kaayo. Ala nga, nagsuroy-suroy ko dire. Ano di ay, nga nagsunod-sunod man ka dire sa kuha. Aw gisundan ti ka ug asa ka padulong. Ano masunod-sunod man daw ka sa kuha? Unsa ka? Kuan, uyab kay magsunod-sunod ka sa kuha? Concern lamang gud ko kay gusto lang ko makahibalo ba ug kinsa gid ang imong ginalaagan diri ang anong hilig man jud ka maglakaw-lakaw nga ikaw ra usa. So, sa ikog kuha na dira para nilaag-laag lang ko kay para mawala akong stress nga nung magsunod-sunod man ka diri. Kasuko dahil nimo nga sundan ti ka. Oo, alangan. Kay ako rin na diri ang unsaon pa lang ko nimo diri. Ang ako concern lang ko, gusto lang nako nga sundan ti ka para safe ka ba. So, concern sa imong kalimutaw uy. Pahawa ra gud diha, ikaw naman hinoon makadugang sa kong stress. Isumbong ti ka do kay nagkating classes ka. Musumbong man daw ka. Katuod ka sa mong balay. Dili sa imong maestra, isumbong ti ka sa imong maestra kay sige ra di kag hapdi-hapdi mao ding di ti ka makita og hapon kay naghapdi-hapdi ra di ay ka. So, Dili silom adi diha, ka niadto, naadi kay kadit-dit diri ha. Nakita ka, nakitaan. Di ba wala? Wala mo koy nakita nga nakikauban diri pero duda jud ako nga naa jud kay kasabot nga makadit nimo diri So, tamang hinala na sad ka, wa manggani kay nakitaan lalaki diri Hawa diha oy. Sige rag sunod-sunod sa kuha, murag yun bayag uyab. Sakita po ni mga istorya nga nung anak man ka mga istorya. Hawa ra gud diha, ikaw may makadalang stress sa kuha ron. Wa maldita sad nimo kimi oy. Alang unsa may tuyo nimo nganong magsunod-sunod manggod ka sa kuha. Wala mo ko ka kahibalugod ug unsa ang ako ang gibati maong ginasundan ti ka kay di ko gusto nga naay makahilabot sa imong lain. Gusto na ako nga sundan lang ti ka para safe ka sa imong kinabuhi. Hoy, safety na ko daan mo nang ayaw kong pagsunod-sunuri kay basig ikaw pa'y makakuan sa kuha. Say makakukuan gud uy. Unsa ka nang say pasabot ni makakuan makauyab? So, kabalo na ko sa imong plano do, nakay plano sa kuha. Unsa may plano in taon wala man koy plano ang ako nag-care lang ko para sa imo ha. Care sa imong kalimutaw, pahawa ra gud diha. Sugig sunod-sunod, murag yun bayag gwapo. Gwapo man jud ko. Anak man ko sa Ginoo. Gwapo jud ko. Sos, Paghilom diha ang Ginoo pangit, wa may gibuhat di ba? So tanan nga gibuhat sa Ginoo puros na gwapo ug gwapa. Sama nimo gwapa kayo ka mao nga gisundan ti ka kay parestando gwapa ug gwapo. Saba diha oy, damay-damay na sa nimo ang Ginoo diha sa imong kalaki. Pahawa ra gud diha oy. Bisag ma-enjoy pa ko diri sa ko ang pagmuni-muni diri, duol pa gyud ka. Unsa man di mong giuna-una di ay nganong gusto man jud ka moari diri as bukid? Nangita ko gwapo diri sa bukid. Ay nagbangita og gwapo diri sa bukid kay naa naman ko diri as imong atubangan pwede mong kuno imong mahimong kadit. So silom diha, gwapo day ka. Gwapo bitaw ko. Asa dapit sa imong agtang? Sulay lang ko og higugma basta kay makaingon jud ka nga grabe lami aday may higugma nimo oy. Hilom diha oy, bot-boton kay ka. Murag yun ba ka? Sulay lang gani kog higugma kay makaingon jud ka nga wow the best. The best imong kalimutaw pahawa ra gud diha. Midako ra nang Lisuda day ni lisuda gid nimo oy ikaw ra gid ang usa ka babae nga perti yung gahiya bag kuhaon. Unsay pagtunay mo sa kuha dali ra? Da. Puyo diha oy. Unsa man di imong ginapangita sa usa ka lalaki nganong perti man gid nimong gahiya kuhaon? Gusto na ko sa kalalaki ka ng gwapo. Unya naay kwarta. Inya ikaw. Bisag kwarta gani wala kay kwarta. Alangan estudyante pa man pud ka. Mao gani nung ang ako samtang estudyante pa kuan ba uyab aron na inspirasyon ba. Uyab sa imong kalimutaw di pa manggani kakabuhi sa imong ero. Ang ako inspirasyon lang kay ang kwarta mo musunod ra man na ug makatrabaho na ta. So, unsay ibuhi nimo sa imong uyab? Unsay libre nimo sa imong uyab ug wala kay kwarta? Dali ra na ug na. Dinapay lang gud isaw lang. Isaw di pud ko ganahan og isaw oy, bahala ka diha pang pobre ram na. Unsa man day imong ginapangita day nga pagkaon di ay nga gusto nimo? Gusto ko ra ng mga special nga pagkaon, di ko anang isaw.
Kani kanang mga kuan lang, kanang mga jumbo hotdog ganahan kana. Sus, di ko ganahan ang anang jumbo hotdog oy. Nga naman nga kalami man na sa kalami man ng jumbo hotdog. Sus. Wala pa di ka katilog jumbo hotdog. Wala pa. Basig ganahan ka mo tilaw. Libre kay na akong jumbo hotdog diri ah. Di jud ka magmaya ning jumbo hotdog nako. Naday kay hotdog diha. Na oy jumbo hotdog with itlog. Sus, lahi na pud na imong hotdog nga imong ingon diha. Unsa Sa man din na baliha. sa imong nahuna di ay. Basig ka ng hotdog nimo nga nay ugat.